tanan, ubulahan manusag ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iambo kami mga masasala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ubulahan manusag ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iambo kami mga masasala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ubulahan manusag ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iambo kami mga masasala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ubulahan manusag ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iambo kami mga masasala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ubulahan manusag ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iambo kami mga masasala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ubulahan manusag ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iambo kami mga masasala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ubulahan manusag ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iambo kami mga masasala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ubulahan manusag ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iambo kami mga masasala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ubulahan manusag ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iambo kami mga masasala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ubulahan manusag ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iambo kami mga masasala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maayos sa sinugan, karon sa gihapon, ug sa mga katubigan na walay katapusan. Amen. O Jesus ko, Pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dala ka ng mga alam sa purgatorio, ngadto sa langit, itinarayan kayo tatong mga nanganahanglan sa imong kaluoy ug parabang. Amen.
ang mga misteryo sa kahayag. Ang unang misteryo sa kahayag, ang pagbunyag kang Jesus sa suba sa Jordan. Human kayon sa pagbunyag kang Jesus, mikawas siya sa tubig. Unya, naabli ang langit, ug nakita niya ang Espiritu sa Dios nga mipaubos daw sa lampati ug mitugdod kaniya. Ug unya, may tingog gikan sa langit nga nag-ingon, kini mao ang pinangga kong anak nga nakalipay kanako pag-ayo. O Maria, inahan sa matag binunyagan, ig-ampo mo kami nga ang among pagtuo mahimong putli ug mapasalamaton. Ablihi ang among kasing-kasing sa malipayong pagsamyaw sa Ebanghelyo ug tultulan kami sa dalan sa adlaw-adlaw mapagkabalaan. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Amahan mo namo sa adlaw, irata ka namo karong adlaw, upasayo kami sa among mga sala, inuna ka sayo kami sa mga kasalanan namo, ug dili mo kami gilas sa kasulay, hinunuan sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan manusaw ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga mga kasala, karon sa oras sa among namatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan manusaw ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga mga kasala, karon sa oras sa among namatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan manusaw ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga mga kasala, karon sa oras sa among namatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan manusaw ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga mga kasala, karon sa oras sa among namatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan manusaw ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga mga kasala, karon sa oras sa among namatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan manusaw ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga mga kasala, karon sa oras sa among namatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan manusaw ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga mga kasala, karon sa oras sa among namatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan manusaw ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga mga kasala, karon sa oras sa among namatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan manusaw ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga mga kasala, karon sa oras sa among namatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo.
Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan matasaw ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo kami nga mga sasala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Himaya sa Mahal, o sa Anak, o sa Espiritu Santo, maimong sa siguran, karon sa ihapon, o sa mga katuligan na walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dala ka ng mga alam sa purgatorio, ngadto sa langit, tinahira kayo katong mga nananaulan sa imong kaluoy ug kalakaw. Amen. Ang ikaduhang misteryo sa kahayag, ang pagpaila ni Jesus sa kasal sa Cana, isip nga unang milagro. Unya, giingnan sa inahan ni Jesus ang mga sulugoon. Buhatan ninyo bisan unsay iyang isugo kaninyo. Gihimo ni Jesus kining una niyang milagro dito sa Cana sa Galilea. Dito, gipadayag niya ang iyang himaya ug nagmuo kaniya ang iyang mga tinuhan. O Maria, inahan sa matag pamilya, igampo mo kami. Tipigi ang tanang pamilya diha sa gugma ug panaguyod. Hinaot nga ang among mga panimalay mapuy-an nga may pagtakod ug pagsalig nga balik-balik. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloan kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itubyan sa pagsulay, hinulua luwasa kami sa dautan. Amen. Mahinaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae tanan, o bulahan man sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Mahinaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae tanan, o bulahan man sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Mahinaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae tanan, o bulahan man sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Mahinaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae tanan, o bulahan man sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Mahinaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan
ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Mahimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, o bulahan na sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Mahimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, o bulahan na sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Mahimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, o bulahan na sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Mahimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, o bulahan na sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Mahimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, o bulahan na sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Mayon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, Pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. O dalaang na ng mga alag sa purgatorio. Ngadto sa langit, inilanya na kayo katong mga nanananglan sa imong kaluoy o paratang. Amen. Ikatulong misteryo sa kahayag, ang pagsangyaw sa ginharian sa Dios. Miingon siya, miabot na gayud ang panahon nga maghari na ang Dios. Busa, hinunsuli o biyain ang inyong mga sala, ug tuuhi ninyo ang maayong balita. O Maria, inahan sa pagpaminaw, igampo